So na ay doyanan diri, nakakita ko doyanan. While naglawog ko sa mga iro. Isa na ka iro. So mo try ko doyan ani. Tara guys, oh. Try tag doyan og di ba ta mahulog. Charot. Sayo mo gud mi nakauli karon adlaw. Kay mingaw kaayo among paninda. Lo, di ka ko matagak ani. Ang gihuktan is punuan sa mangga. Then there is sad punuan sa mangga. Og di ba ka ni masapli guys nga perti man ako gugata. Patingala jud sila nga nagputol ni punuan sa mangga kay akong gisakyan. Nindot kaya diri guys, oy. Relaxing, very relaxing kayo. Mingaw. Then karsada man na diha. Oh. Makita ang mga sakyanan mo agi-agi. Diri sa ubos, mga punuan sa mangga, punuan sa lubi. May mga prutas diri guys. Daghan kuan. Punuan sa mangga. Relax pa ta daring dapitan, no? Relax time. So daghang kanding diari, oh. Kita, no? Mutuyhad unta ta guys, pero mahulog. Dili na lang kay kuano nya ta, mahagbong. Hindot kay diri, oh. Para biyag. Daghang naglamok. Tipalay! Tipalay! Sige, go! Tagiya sa kanding. Magkuha na siya kanding. Kaya kanding is nakuan na. Nalambod kay hapon naman. Napod-ari, nalambod na yung kanding. Hime! Para guys, ang kanding. Nakasaba kayang kanding, no? Relax, relax time. Lah, tagak taron ani. Awid lang siguro tadi. Kata matagak ani. Inanay yun dire sa bukid guys. Magbutang taog. Doyanan then. Relax, relax dayon. Pagkatulgon, pwede matulog.